Pinangga kong nasod, Pilipinas. Nangandoy sa simbahan unta ang singsing kanimo itaon. Nangandoy sa pamilya ug balay nga magtukod. Nangandoy nga duawon ang matag nasod ug nangandoy nga adunay maguhit nga kalipay sa mga ngabil sa panahon nga magsakit na ang likod. Og nangandoy nga mag-uban kita sa hangtod sa hangtod. Apan ang pangandoy magpabilin na lamang pangandoy. Kay kinilisod matuman, kay ikaw mitalikod naman. Nitalikod sa panumpa sa gugma nato nga binatong tuod. Kadaghanan nag-ingon nga dili pwede latason ang yutang lapokon ngadto sa batuon. Ni ang pinong bala sa baybayon ngadto sa dalan nga tunokon. Ni ang kabungturan sa kapatagan ang mabulukon nga kawarangan sa asul nga kadagatan. Makita ang dakong timailhan sa gintang ni anang utlanan. Sa utlanan sa atong gugma, ikaw ang gihimo kong senyorita, makuha tanang luho. Bulahan ka labaw sa mga babay, kay gitagaan kag anghel nga panagway. Mga pulong nga gipangmulong sa mapula mo nga mga ngabil, daw mansanas nga pula nga harang katamis ug kahumok sa unod sama sa papel. Makita og mapupo lamang sa katungoy-tunguyan sa turi nga babil. Og pagabuhaton ko ang tanan aron mapamatud-an ang katakos ko nga gugma bisag kamatayon, pagamatyan pa sama ni Abil. Sama sa pagsubang sa bulan, bisan pa man sa mga dag-ong nga nitabo sa kalibutan, masaligon kitang mga katawhan nga sa pagtuwak sa uwan adunay mupuli nga maanyag nga balangaw nga puno sa nagkadaiyang bulok nga sa panganod nagpaibabaw. Moabot man ang mga kagool o mga kalistanan, mapapas man ang lunhaw nga kalasangan. Idol Ludi, may hapon. Please subscribe my YouTube channel. Thank you very much.